Good morning guys, ani ako karon sa Bohol, sa may Isuzu Bohol branch. Ang ana makita sa CPG North Avenue, Cogon District, near Bohol Wisdom School. Nga gidumala sa maabtik nga manager nga si Sir Lawrence Sanchez. Uban sa iyang luyo-luyo nga si Sir Lyndon Gaspar. Nga maayo og nindot nga ikakulo kabeldo uban sa iyahang mga staff diha. Yan ha kami sa maong building tungod kay nagpa-general check-up sa sakyanan sa akong igsuon nga usa ka MUX Isuzu. Ang maong Isuzu Bohol branch mora kini ang usa ka opisina ingnon ta outlet sa tibuok Bohol. Nga kung kinsa katong adunay sakyanan mahitungod ni ining Isuzu muanha nila mo kontak sa angay nga pagabuhaton. Sa among paganha, nagpa-general check-up kami, among ika-istorya si Sir Lyndon Gaspar. So ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, hits that notification bell so that you will be notified once another video is uploaded. Likes also and share. So aron kita magkauban sa sunod nga nako nga update. So, ang maong building sa Isuzu, Bohol branch, nahimutang sa CPG Avenue, inyong makita. Kana siya, kung padulong ikaw ngadto sa Tagbilaran City proper, sa may Catholic Church padulong sa Bohol Quality. Makita ka na ninyo sa left side before sa Bohol Wisdom School. Ang usa ka sa eskwelahan nga din gihupkopan sa mga lumulupyo. Mo na ang view no padulungan to sa Tagbilaran City proper. Naasab diha ang kanang dakong building ang Bohol Wisdom School. So atong gipatuyok ang atong drones aron sa pagtan-aw sa karsada padulong adto sa Mangga, continue ngadto sa Cortes padulong sa Tubigon. Mao na siya no. Kung padulong ka sa Tubigon o sa Mangga, ana na siya sa right side na himutang. Kung kamo adunay mga transaksyon o mupalit bahinon o bago nga Isuzu EUBs, pwede ninyo kontakon ang ilang manager o si Sir Lyndon Gaspar nga adunay number 0950882840. Nindot kayo kay kini sila maabi-abihon, maistorya, mapangutana, unsay angayan nga buhaton. Shout out usab nga to sa ilaharihang mekaniko nga abti kayo, si Sir Edgar. So mao na no ang ilahang Isuzu building Bohol branch sa CPG North Avenue. So kung kamo gusto nga mo palit o mo trade in bahinon sa inyohang mga bago nga sakyanan nga mi abot na og pipila ka tuig, mga 5 o to 6 o 7 o 8 years nga inyohang gigamit, pwede ka na nga i-trade in dinhi sa Bohol. O kung ikaw taga Manila o nahitabo nga ana sa Bohol o gusto nimo nga imong i-trade in ang maong building o manager nga nagpuyo diha uban sa iyahang luyo-luyo mo arrange nga ang imong unit niya sa Bohol pwede nga ang imong gitrade in imong kuhaon sa Manila kung aduna kay
tuyo padung sa Manila. Unya, niabot nimo sa Manila, makuha nimo ang imong bago nga unit, pwede na nimo ang trade taste. Sakyan nimo by land trip kung asa ka dapita, pauli sa Pilipinas. So, ayaw ka mo kalimot sa pag-subscribe, hit the notification bell sa ako ang YouTube channel. Salamat kayo guys sa inyo sa pag-tanaw, pag-view. Bye. See you next time.